Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Walang sa harap at walang tani. Pag musika na akong araw na sa akong ulo ron, makitaan dyan ako din sila ron. Tay, padulong sa tuwa. Ay! Padulong si Bonsai. Apil ko, be! Apil ka? O sige, ikaw abal. Kumpia kayayang makulong mahayang. Oh, abal ka, Bonsai. Nganong ako man, ngayang man ko. Ayang gani ka, ikaw raman po isa. Mao ganing abal na ka no. Ah, ay nagpalagya, abal na ka. Unsa man? Dula na. Sige, ano, dahil mo ha, sige ha. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Walang sa harap at walang sa likod. Be, play! Asa na sila ha? Uy, tumboy, tago. Padulong na si Bonsai. Unya na, nag-scatter pa ko. Ah, bahala ka na, makitaan ka na, ikaw giabal. Ay, sus, dili, lagi na. Tani, pag musika na akong araw na sa akong ulo ron, makitaan dyan ako din sila ron. Awa. Hoy! Asa na mo? Ano yan na si Abaka, Avatar, Avatar? Galasgaw, padulong sa kuha. Hey! Hello! Na, nakpa! Oh, tulo na lang! Hi! Hala, nakitaan si Tungki. Tay, padulong sa tuwa. Apa na ba? Sige na makadula noon ra. Nag-scatter na ba? Ay! Sige mo, tambay! Kita! Sip! Sip, sip, sip! Suga mo dagan ni bataan ni, uy. Awakit ano ta sige pa mo kay scatter ba? Pwede, kay si Okwal o si Gutmalo na lang. Ah, wala pa na ako nakitaan. Pangitao na to. Ala, padulong sa kuha. Wala ka! Gaming-gaming tao, kusog kayo mo dagan. Hehe! Boss Marlo, where are you? Connect, connect, connect! Padulong si Bonsai. Hoy, Boss Marlo! Hey, Boss Marlo! Ya, isang una. Oo niya, gusto na may habal. Si Chungki, kay mao may una nakitaan. Ah, lisod pud ako nga katulo man ko. Nga masamot na ko, nga kaupat ko. Aw na sam. Aw, tali masampo. Ah, sige ako yabal. Kasana ninyo oy. Uy, dula sila. Samok-samokon be. Uy, ano kami? Sama na ang style na kamo-kamo raman. Ikaw? O sige, sige. Kaya abal. O sige, abal naman din na day. Nagunsa man na sila dara. Nakpanay or taku-takuan. Ay, apil ko. Psst. Apil ko be. Apil ka? O sige, ikaw abal. Ay, abal raman di ay. Sige, sige, sige. Play. Yapog na pulo ha. 1, 2, 3. Play. Asa kaya to sila ha? Wala man. Wala sad. Asa kaya to sila no? Ay, nasa unahan. Ah. Wala man. Ang laka oy. Unahan na pud be. Asa naman to sila oy. Gabi na lang tagbago pagkita nila. Hangtod karon wala pa na ako sila nakitaan. Oh, bantay lang mo ugma sa kuha. Agay!